Hello, hello, good morning. Good morning sa inyo tanan diha. Na ano ko karon sa inyo magsinamok, magbisaya na mo kay bisaya ang dako. So I'm proud to be Bisaya. So, good morning. Naana pud ta diri sa tong kulungan. What? Wa gyapon ta mo. So, sa kita sa inyo. Ano itong panel board. So, nanggawas na. Nanggawas na mga pansit. Uh-oh. Dagang pansit. So wala lang ako ipakita kung paano kung ginsan pag ano sit up na lang siya dito na salpak. So muna siya ang panel board nato tanan. So ang tawag ani guys ang panel board is unitized panel board. So wala siya insert na siya tanan dyan. So muna siya guys. Nanggawas na ang mga pansit. Ang pansit. So mga previous na kong video, nakita man niyo. Muna akong pangbuhat. So, sa inyo di tanan, magalantawan yung video. So, hope na magustuhan niyo ang video. Karon magsinamok na po sa inyong mga cellphone. Oh my God. Malingaw sa ako o dili. So, ako gyapon isa diri. Walay kauban. Ang ako lang kauban, akong kameraman. Ang galing karong kameraman. Oh my God. So, yung buhaton guys. So, daghan-daghan akong buhaton. So, wala ko nakapag video tungli mga ligan nga adlaw kay murag busy. So muna siya. So hinahinayan ako nato nig butingting. So kung kameraman diya ka lang. So talian nato ning mga pansit. Dagan-dagan ng pansit. Abangan nyo guys. Guys, imulusok, imutulog, imubira. Ikaw lusok, ikaw po imubira. Sarap man. Mulay katuan. Sara ka pa diri, wala pa imong pamilya. Isip ni kinabuhi sa construction worker na nakasalayo. So, taman, ipanganak mo tas pobreng hotel. So, atay na mo guys. So, hope guys,